itong weather update karong adlaw nga Webes, January 21, 2021. Aduna katay upat ka weather system nga nakaapekto sa nasud karon. Una niini ang northeast monsoon o amihan nga mao nakaapekto sa extreme northern Luzon. Sunod ang tail end sa usa ka frontal system nga mao nakaapekto sa eastern section sa central ug northern Luzon. Sunod ang low pressure area nga ato ang gimonitor karon ug kaganhinang alas 3 sa kadlawon nahimutang kini sa gilayong 210 kilometers south-southwest sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang maong low pressure area naka-embed sulod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga maong nakaapekto sa Palawan ug Mindanao. Diri sa Visayas karong adlaw makasinati kitag panagsang mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa epekto sa Intertropical Convergence Zone. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media accounts ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa DUST Pag-asa sa Mactan, kini si Angelica Orongan.